Naging bulan ibayad ko ha. Oh, sige. Bali tulo ra ka bulan akong pending ani. Oh. Pero nganong niabot man 20 mil ang ako ang balance diri ah. Di ko mutuan eh. Hoy, na ako'y gaon ako'y prove sa imo nga 5 ka bulan wa ka kabayad. Ala diri ang resibo. Asay dalaan. Anong imo ra man ang listahan ra man imo gidala naman jud ang resibo. Kung gusto ka tapli na. Oh, ako na mo tapal. Mayo. Oy, Brad. May kinangabot ta tarang. Paano ba? Paano ba ya? Ting ihaw na ba ya sa susyoron kay December? Ting New Year na ba hapit? Unya, maningil ko sa katong imuhang gi utang sa susyo kay kuha na tingtigom na tikuha koleksyon na sa kwarta. Wala na ba yung kwarta? Na, Ulo, bito ko nang hinlo pa ko diri kay Nahuta ko kwarta no. Mangita kay kong sideline gani ugma. di ba ang sabot ba nato nga karon pizza 30 ang tigom tanan sa kwarta, kuha na ko tanan sa kwarta kay ipalit na mo nagbaka karon 31. Ay ko bugsaw wa koy kwarta. Ikaw naman. Ikaw man ako gagawa bason riron. Hawa diri hawa. Sa naman ang trabahoan niya kamo pa mangutang niya. Labo na pagpangutang grabe ninyo Bayaran man na. Dapat ito pagpangutang niyo grabe kay kung makapaluloy sa inyong naong ito pag mangutang mo. Kaya karon pag isog-isog na mo paninglan. Bayaran man kana dili mo kumusubay, musibat. Dili lagi, ingon lagi kag bayaran. Pero ang atong sabot pa pisa 30, 31 na ugma unsaon na to pag kuha na mo ani, kung sa man nimo bayaran na, alam akong taplan nimong imong kuha diri oh, tanawa ning imong utang diri oh. Tanawa oh. Ang imong gikuha nga 5,000, hingabot nag 17,000, kay wa kay bayad-bayad. Karo sa amin deadline ko na last na. Karon gani ang deadline gani kay ugma ipalit na mo baka ugma. Aso, New Year na ako na bayaran. New Year, human New Year. Sa naman ang trabaho alin nyo nga paggawa mo may mga pulos mga Listen po, nagbutas akong ibayad si Muha. balikan ako kaon niyang hapon ha. Balikan ka na ako niyang hapon. Balik. Bantay ka niyang hapon. Sa naman ang trabaho alin nyo labo na itong pagpangutang grabe kayo ninyo mga kapahangyo-hangyo. Ilu-iluoy pa na inyong naong niya karon pertinan yung mga isugap. Yun, dahil kung di ba kay magkuhan ko baboy ba, basta makabawi na ta sa itong ginansya, kaya nalugi ko itong niagi Ayo. ba. Ay, boss! Ay, patay. Matay may kinakita na tapos. Kuan ba? Ano siya man, boss? Tingin lagi ko sa sosyo ba kay pizza 30 ba ano no? Ay, gani, no? Ang among sosyo pizza 30 unot ipalitay gyud namo na og di mag-abot among kwarta og dako baka among paliton or baboy. Mo nang nako karon di kay naningil nako kay ang imong bayron nun dire 14. Oh. Pangiyuan ko ni mo gamay lang. Kay pangitaan pa na nakukuhan ba? Paagi na kanya. Matay dos nga. Ganina naningil ko dito kanina speakers ba. Mo pa'y mangutang, mo pa'y perting isuga kayo sa nga tanan. Inana, boss. Ay, kanang Kay- nangayo ra kukuhan siya mo, boss ba? Kay katong pagpangutang ba ya sa kuan ninyo, grabe ba gyud ako. Adyo gyud kang istorya ba nga. Wa gani ko nagkuha literal nga unsa ibilin ninyo, ang importante nga emergency man yung pagkuha sa kwarta di. Ako may nagdala sa sosyo. Ganun, boss. Di ako diyo maning kamot aning paningil. Ganun, boss. Kabalo, magkuhan na, boss. Pero pangyuan ko, boss. Tama ninyong hapon, boss. Bayaran lagi ko na, boss. Kay mangita pa yung kwarta, boss. Basta kay katong simil imong kuan ha. Oh, lagi, boss. Kay basig pag mag-asa ra po kuan eh. Dili lagi, boss. Kay pangitaan kay nangutang man kuha na. Dapat bayaran yun na. Kay ting-iyaw, nabiya ugma, no? Mao gani kay na ako'y makatapal unsa may tapal po na ko aning igor bay ko nagdala aning sosyo. Sige, boss. Balik raw niyang hapon, re, boss. Sige. Salamat kay boss. Mayo. Ayo. Oy, Day. Asa mong mama, Day? Pa, asa daw si mama? Ha? Kisa man na nangita diha. Oy, Brad. Ay, mong asawa da, Brad? Kaya na ko ikuan maningil ako sa kuan ba? Maningil ako sa Sa man na sosyo. Brad? Sa man na yung pasig paningili mo? Wa pa ni kay kabalo nga dako kay utang ng imong asawa sa sosyo. Ana gani ko asa no kay wa ta kabalo. Sosyo gani, sosyo. Oh no. Ako ay mga asawa ako mga istoryahon ayaw kay makakakabalo. Unsay susyo? Asa pakita sa mga asawa pare asa dili kay kami Banglar ko rin mang unsa man imong kuan-kuan nga susyo diri wa ko kabaloan ni ba? Oh no. Unsa man ni? Aw. Ang listahan be. Listahan. Daro. Ayaw kuha ang listahan ngano? Ako'y mugunit para ma-sure. Oh, sige tanawa. Tanawa. Naging bulan ibayad ko ha. Oh, sige. Bali tulo ra ka bulan akong pending ani. Oo. Pero nganong niabot man 20 mil ang ako ang balance diri ah. Di ko mutuan eh. Usa abot ko. Usa tulo ka bulan. Time sa. Natulo ba ni ka bulan? Ayaw ko wala ka di ko hubog. Hoy, na ako'y gaon ako'y prove sa imo nga 5 ka bulan wa ka kabayad. Amay proof nimo. Dasa to. Uy, paminaw. Nganong Ikaw ba? Susyo Ayaw sa- wa ko kabaloan na susyo ninyo. Ayaw sa kapil-apil na, Brad. Imo nang asawa kay kani mo nang natubang sa kay naada sa emergency gibayaran ko no sa kwarta. Mao lagi akong gipangutana dala adria ang resibo.
Asay dalaan. Anong imura man ang listahan raman mo gidala na mo jud resibo. Gihatag na nako sa imuha, ma'am. Gihatag na nako ang Dili man na pwede nga na. Dili na pwede nga na. O gusto ka tapli na. Ako na mo tapal. Oh, Ha? Ako na mo tapal. Grabe ka baga di mo naong no? Normal man na. Sa pagpangutang nimo grabe mo halos magludluhod pa ka nga mukuha kwarta unya karon. Kay nga no, niingon ko nga tagaid jud ko karon. Ingon man ka, sige ma'am, kay good man ka mo bayad, pautangon ti ka. Di ba? Ya karon Oh. pakalibangon ko nimo, tapli na. Di ang atong sabot, Dili, ano, 30 on paminosa, at sa 30 na paminosa, kuha on. paminosa. Oh. Ngani na lang. Eh, wa mo gyud may kwarta daw ron. Tama. Wa gyud may kwarta ron. Sao man nimo? Gusto mo dapat man nimo. Dapat kay kamo kay kanibay ron ninyo inyo ning una-una on pizza 30. Dapat ikaw mag-adjust kay ikaw may nagpautang. Ako naman yung mag-adjust ron. Oh, lisod pod. Ako yung mag-adjust ani, ako yung kamay ng utang. Eh, langan magmalibang may kwarta Ah, karon Jod, dayon. lisod pod. Wa Ah. man may kwarta. Kaya naman ka mabalik unya. Eh, balik talaga unya. Unya anig balik na ko niya. Sure mo ka na kanana ko yung kwarta na namin bayad sa kuha. Dili mo saad. Ano lang? Dili mo saad. Ano lang? Tarong ako ninyo ba? Pwede Tarong ka ako. mabalik unya. Tarong ako ninyo ba? Kaya na pagpangutang nimo o kwarta sa kuha, grabe kay ka naka hangyo-hangyo sa kuha. Ay para wala problema, birahan na tanan na mo katungod na mo ana mo Oh. karne. Di ni magkuan anang karne-karne Mo oy. na karne mo. Imuha na tanan. O si karne, dapat na may labot sa karne. Kumalit pa ka mo baka, inyuhan na na. Ano lagi? Tingbangaan niyo. Butang sa ayo sa pagkuhan. Ikaw. Ay sag apil-apil ha, ay sag apil-apil ha. Saan mo to ni Ha? kuanan ni? Ako inyo pataplon. Ha? Nahala sige. Ako Balik tataplo unya. ninyo. Balik unya. Bayaran ako na unya. Ha? Tarong ako ninyo, Lagi tarong ako ninyo. lagi. Sige yaw Tarong ako ninyo. Oh. Kay bantay mo Balik nilig-balik na ko. Balik. Isuga man natong kuana. Murabag na kog lawas. Tilan mo mubo kay kag tiil. Oh. Brad, asa na may mong gisaad sa kuha? Oh no. Kay ganina, nagkuha na ko, naglagot ako dito speakers ganina ba? Kay gisad-saran ako. Asa na may mong gingawa mo bayad ka? Asa man, dali, kay ganina naglagot ako ba? Nagingon ba ko mubayad ko? Parehas na mo dito to pikas. Unsa ba yung dito sa pikas di ay? Ha? Dagdahan kay saad diya karon, masuko pag paninglon. Lisod pag magbubo ko diri na. Ibayad na ako sa imo nga. Pangin. Usan man yung styling ng mga utang? Ha? Ba, the bawal ba mo dapat Ha? Ha? Kay mo dapat Ha? Tarunga ko ninyo ba? Tarunga ko ninyo. Naglagot. Gubana. Pati Naglagot ako ba? Naglagot ako. Ewa ko ikabayad nimo. Lisod pag Grabe kay mo madag. Grabe kay mo makapadag pasalig ko niya pagkahuman ing ani. Pig paningil ako na pataplo ni sa niyang. Oy, ibuligyan ni boy. Ibuligyan ni Ha? bukas ito eh. Bayad Ha? na si mong kuan. Ha? Oh, nga, Grabe maghubo kay ka mo, ko. grabe. Oh, maghubo ko. Oh, isa man mo palit ani mo butas yung ting baho ah. Bawa ko nila. Ha? Gabay mo sinina nga, way la ba? Ano mo palit na? Na! Tarong-tarong ako ba? Tarong-tarong ako ninyo. Murag na kaminos mo sa kuha ba? Labo na tong pagpangahangyo-hangyo nyo kwarta. Grabe kayo mo makapadagloy-loy. Ha? Bisa ko pugso ni mong Grabe tao kayo mo buhay kwarta. padagloy-loy. Unya karon pag paningil na, piti na ninyo mga grabe kayo mo maka daog ka ng baliban, mga suko pa mo paninglon mo. Da, ambot sa imo ha. Si pagtarong ha? Pagtarong ba? Pagtarong. Di na ko mo sunod. Di na ko mo dalag sosyo. Ng mga tao, mga utang mo pa masukog. Paninglon mga